Ay ko kwarta ma. Bilin lang kay. Day big man ron. Yo, maing bungkag sa inyong tanan mga ga. Another day, another life, another blessing sa atong tanan no. Karon adlaw Miyerkules no, April 20 na ta. So karon dayon ako'y lakaw. Adto ko sa Bugo, adto ko sa sentro sa Bugo. Kay nakoy palito no. So banuman na niyo sa ako ang lakaw ron mga ga. Let's go. Bagora. Ta? Ako lagi ang lakaw na ta, lakaw. Lakaw. Na. Buk sa romantic dia. Kaya bayad do. Matik. Nita eh. May nakadagag jacket go. Limuot mo kayo na po doy. Wala man. Di ba mo ligo god, largo na ka ba? Parang limuot kayo. Sige, Selamat, selamat Busing. Saan mo? Nagkumpot na gani, ang ngita ko kasi. Bubo nga ko. Nindot na, nindot. Good, good. Nah, asa ta sunod? Ano to dari ya? Kamao juga gaw. Idol lang tiga, idol lang kita gaw. Lagaw. Agaw. Gusto di pangitawan sinsiyo ba sa buntag eh? Hello. Nah, sakto gid ang gingon sa kanang gingon kanang kay magsakay mong tricycle lagi na sinsiyo lang sa buntag. Sakto gid na day, lisod gyud mong sinsiyo ay atay. Init kayo. Lah, hindi to bike mo bay. Tangin nag-sticker mong bike bay. Ari, ari, butang sticker. Butang ka na ako sticker ba? Nako sticker. Shout out Joey. Abay. nagkuhan ning na. Sticker. Oh, Ko kani nani de kani indro. matik na. Ako ya ito ya. Dahil sticker yo. Ay, vlog na ko ba? Vlog na ko. Vlogger na siya. Vlog ba? Subscribe ba? Subscribe. Ari mi bye be. Ya, ari mi ya. Salamat ya. Inikta sa muang ko ay. Sa muang lugar ay. Init jud kidres mo mga ga. Wa nga na dire ang init. Ang kay summer man. Lah, karon ray summer nga wala naghimog tabanog dres mo aron. Yay. May magbuhat ah. Suwet agbuhat. Pero ay sa karon kay napamela yung trabahon. Nah, nauli na mismo no. We're home. So, nagkaya mi sa kong bike dai. Nagkaya mi sa kong bike ron no. Ah, sigaw ribbon eh. Nah. Dugan na gin na standby akong bike. Pila ni kabuan. Ha? Plata ng ligi do. Good ra kada ikaw. Kapoy kay na. Ay, tayon kitang tangon ba ang pagtaod balik kung lisod. Good na. Ang pitik lagi. Pitik pa dai. Goods na goods. Gumpa ang gagnaw. Gutom na ka? Apa deh? Kapoy kayo na. Ano bitaw yung bungkag bitaw? Kita na gano'n pag-engineer ikaw. Ayo guba ba. Tig ayo guba o tig guba o gayo. Ano ron? Kumplito pagtangtang. Sobra na pag-uli. Ano na masod? Sama ni mekanika wai. Diri mo tanay pakita ko. Diri mo tanay. Ara ya. Dagan na dia. Di daw kadagan kina pungkol. Di na mamudagan kay muungot naman na. Labay. Wala nakakuan mga mekaniko sa Pilipinas, di ba gaw? Mekaniko ba? Inig bungkag. Sakto, kumpleto ba? Inig uli na, sobra na. Usay makuwang. Ay, naku. Ngayon na yan, nagamit akong toothbrush siya kay gamitan para ba ko na. Buang. Wala ko toothbrush siya, moro nang usay. Daod. May pa man dayo. Magamit to na eh. Skanhan ba?
Hindi ka palit oh. Ayos oh. Daot. Salamat ah. Okay kayo. Okay ka Sunod na pod. Ano Ano ni ayo no? Dara ang bahay kay. Ito, di mo kita. Ito. Basta ka na, bike na. Oh. Na taon na katong ipalit na mga RD. Kuha na lang. Wambo lang ligid niya hiwi akong drop out mo. Kuan na pa. Kailangan mo sponsor niya. Sponsor ko no kasi na mo sponsor mo. Hatag na mo dia. Para mga ano mi, nagdor mi, alas 12 na ni budjong na. Ka manok ko sundan ka okay ra gaw? Kang kagila. Manok ba? Kuan ka nang balit sa dito. Noodles ba? Manok. Pwede ra gyud. Inautor ra gaw. Aso yung mga. Nani nagatinangga si Raven diri sa mga gaw. Pagkibaw ni mama nga Maris ya, mag-iayos siya sa bike. Gilutuan naghiniktan. Kaya. Kasi silid na. Kumuha ng mundo kay taya ka. Ada sa kamigo din tatay gipaihaw. Naligo sa dagat ka eh. Biyaan na po ko dire, ligo sa dagat sila mama. Ayaw mo kong bike. Apas ka. Apas ko dito ron. Kana. Ligo sa dagat kay wala ko ligo-ligo ay do nakadlaw. Wala kadlaw ligo ya taya. Okay. Lagi. Okay ra na eh. Makagabok man si galigo ko. Ngaon sa mi dire ngaon. Nani nagatinangga si Raven diri sa mga gaw. Pagkibaw ni mama nga Maris ya, mag-iayos siya sa bike. Gilutuan naghiniktan. Kaya. Kasi silid na. Kumuha ng mundo kay taya ka. Ada sa kamigo din tatay gipaihaw. Naligo sa dagat ka eh. Biyaan na po ko dire, ligo sa dagat sila mama. Ayaw mo kong bike. Apas ka. Apas ko dito ron. Kana. Ligo sa dagat kay wala ko ligo-ligo ay do nakadlaw. Wala kadlaw ligo ya taya. Okay. Lagi. Okay ra na eh. Makagabok man si galigo ko. Ngaon sa mi dire ngaon. Paminaw na sakta de. Basta kay di ko to pa. Nadra ta. One day process wa. Mandi proses na. Okay. Lugan. Asa ka to ibutang mama? Hinaos rong glugan na gipangita ng master ang glugan. Katong gihulman na to pag Valentine's Day nga glugan. Gipangita ng master gamiton niya sa pangitaon diri. Diri Matik. Ngay. Temporary lang sa gaw no. Wala na, basta kay ni daga na balik mo na importante. Temporary ba? Tante halaga. Mas pa sa gaw. Tagkol may taghang mo sa. Tagkol may ginawa. Musot og baga. Salamat ikaw. Thank you. Kuya? Bro? Ano po na? Salamat yo. Balik. Gaya ni moy. Asara. Salamat ka sira. Asa ba dong uli ka? Untuk apas ko mama. Ako gyud papa na po. Nada, why papa ay. Ay ka sira. Salamat ah. Ate mo? Inanak ka tanong sa mga long hair. Ay, ano po? Long hair. Murag rocker. Tay! Tanong tayo, ano yung mga magkitamban? Tumbag! Seafood. Nawaga. Kami nagiinom ito Lucio dere, kami nagiinom.
Tara, nahubog oh. Layang nahubog. Opa, may daw mo. Sama ka di ay mo nahubog luya magiging naong. Kilit ko lang, may pag-iwait. Gilom-silom sini dai. Ano wait mo? Kita natin. Ano? Agay. Ubag kayo. Gilom-silom siguro kasi tindira dito sa beer. Kilit ko lang, like. Uy, nagubag ko nung way. Ataka gilom-silom siguro tindira sa beer. Manguli na may mga, manguli na may. Buhay patay. Buhay, buhay, buhay. Buhay patay. Buhay. Hubog oh, mga hubog. Mudong na may mga nguli. Medyo nakainom ta no. Hay! Tay! Ay, paglabi pagkusok ka. Oh, dude. Hi. Naplat ng natay oh. Saya. Go. Okay ra sa nga naplatan dano kay niyo ti sunset oh. Calm kay ba calm. Lipaw na jud yung mga ga. Bog na kayo ko. Ngani gana ko igagaw nga bukutan na. Titing. No, plat kan likido. Plat kan ay. Huwag mo ta. Basta lang ikayo aneh, polmon ikaw. Katungkad gani. Oo. Pating mo katungkad ka. Ha? Pakuha ka? La, ligaw na naman nanay. So, maksudnya ng karang adlaw mga ano. Nakatuog ko nya. Karon ko kamata, alas 12 sa adlaw. Kita tayo balik sa sunod nga video no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel Ganoy TV. So that's all for today, Ganoy TV and I out. See you.